Hi guys, good morning. So karon day guys, luto ko og sudan pamahaw sa mga bata. Manigi request ni Ariana. Minja sila tatay na may inunan. Kay kuan man dari inunan is life. So mao ni dali-dali kog luto kay manglaba ko. Na ko'y daghang labunon. Morning guys. Kanang namahaw pa ko guys. Kamu namahaw na mo guys. Sa may itong isuwa guys. Ingari may among isuwa guys. Happy birthday tayo still. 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 Kasagong tasa guys. Nganik mo inong kasagong tasa guys. Lapit eh. Hi guys, good morning. So karon day guys, bago kong ligo. Bagong ligo bitaw. Nisadyo kog ligo ron. Kay nintagam na ko danang kanang hapon ako maligo. Dahil ingan na nga di ko lumadyo. Inja, kumana di po kong panglaba na pakita mo sang nilabhan. Isa ka planggana yung nilabhan. Inja mo nang di na ko ron magpauso nga hapon ako maligo. Kay kasagaran hang naobserbaran. Basta kapoy na hang lawas dahil isa pa ko maligo. Hade ko kuan. Kuha ko og kanang sunblock. Kay init naman good. Namutang sa dekog sunblock. Shout out Jijin Burst. Hinatag ng Jijin. Ako di ko tigpalit na ng mga pagwapa. Kay kuan ra kanang nay tagaan ra ko. Das ni agi ag nihatag na si Florami. Nda si Jijin kaning uli man das ni agi. Pagkaibaw ni diya nga kanang wa ko gigamit nga sunblock sa kong gitagaan. Nadugay si mahurot nga ni na. Nadyon man po ko ni diya, nice man kuan. Na di ko kabasa rag kuan man siguro ni 50 SPF 45. Nakinahanglan mo gid sa mag sunblock kay nakamatikod ko. Kana bitang di ko mag sunblock, nana ko yung mga migawas nga milasma. Labi nagkanang nga na ba mga hihay, da init na. Nang maniguro jud ta. Kay na mga patagdagway sunog pa nasamot. Kaya ang paningkamutan nga di ko maglimot-limot bitaw kay nalagi time nga tungod sa kabisi di na jud ko kapamutang og sunblock. No na. Sagun sa kabisi. Di ato kalimtan ng atong kuan. Dagway kay ninrabatag na tiguwang na samot nagadjud og masunog. Ato. Ano na? Look at my Nagaginog. padas. Ato. Sira kabre niya ako. Isa bag ko. Mangayhay sa ako. Dito. Kay murag imbati na kong kagutom. Bati na kong kagutom. Ilan na Selyanang pataw. Yan na! Dali, tabang pangayhay. Tabang kag pangayhay. Ako, di ko na sa mga tabang. Ako ra laman. Ay!
Gatas sakit isang kamot. Sahay manglaba ko kay di pa na mabali, ano nabali ko nilagayahay na. Pero, share ako ba? Sa Litos Manila, katong nagtrabaho ko sila doktora. Kanang kadamang laba ko, di siya musugot og baliktaron. Kaya protektahan ko na kanenta ko nung nasud, dapat ko di baliktaron. Diya, gata po dani, diya po makabuling. Oh. Ay, ha, din panghangir. Apa mukha ko hangir? Hangir dito hang kuwang. Isod ning na tambakan taglabunon. Ay, salamat. Nakapamahaw na jud ko. Ito guys, kanang naanad naman pug ko nga late na ako ang pamahaw. Na, nagle time nga di na ko makag pamahaw. Pero karon kuan ako mag binutan. Ito guys. Hanang panggaon nihang kaugalingon, makaon na kog pamahaw. Bahalag late na. Bitaw, alas 8 parang kapin guys. Guys, mao na gikuha nila sa Plurami, nila Aisa. Na, di na madid mautan kay ano. Na, nangalata naman, na. Awas sida na lata, isam ni nahinog. Agang buhaton na ni guys, hang pangwa og liso. Insaon pa kay excited nga ni na magpurma, ha. Para muhot. Ana lamang kuan sida, ana lamang na sidang panghaw na liso. Sayang naman na. Ano sa mga naghabi ko na saka? Ano, mga mautan na din sa loob. Baroy. Nga ba na panganti. Ana lamang panghaon guys, nga na. Sa paham, agis ako guys. Yan na. Kaya kung sudanan day. Et ala. Way! Na di job ko. Kay dagang ud. Ako na be. Nay, basig makuha na nay, di ko kaguntag nga na nay. Pero okay naman na suban kay ud man na. Mawarida ka pa makuan. Ikaw magdangag. Ako magdangag. Hindi ako na. Mutabang ko nay pero di ko danang nay ud nay. Madali. Eh, di jud kaya sa power. Dari ako na liso. Nisuray ko. Ay, tani. Ana lamang sa gulan ug lain. Ano na isa gul? Kamunggay. Gatunuan. Nanay. Nanay na kaguwang na. Hala, hindi na ito na rin ito pagkaugma. Nay, ano na, nay.
Yan ang lagpok man ay. Marag-marag, nangka. Marag nangka ba? Apo ko'y panudlay na, sagdira. Ang excited mo utas ka man si, nangahinog man. Lamira ba dyan ni? Ganahan ko ang lisos ka man si. Isa ta kutsilyo. Isa pa tulog ko ng tulog siya. Si Ann! Ano, kahit mo ko rin ba na. Wala. Hara mag-uod na yan. Hara magkasunod. Nana kang takboy. Iyo, dyan na. Nanari, apod! Sa kutsilyo ito, bulon. Di ko na. Sa kutsilyo, Debe. Di ko na, isuli dyan na. Nana na kutsilyo ko. Nana kay. Magdangagra ko na, di ko nukanda na. Ay, Ako tulog rin na ba? Alagi mga nang naa, di na kaya mo ilam na na. Iyo. Ba't dana? Na di ko lagi. Di ko Yara kaya. dali da. Kaya sa Dari power kutsilyo na. rin sila. Lako. Oh, kana na di kana ito mo na kana. Bas food mo ha na. Hmm. Ito na ma. Karirang wa. Na adi dyan ko. Na naamig hapon. Ano man eh. Bawa mo na kaman siya, ha? Pero pwede rin no, kay Liso raman na. Udlon dyan si Jack, kay nalata naman. Pero agliso, okay ra. Tabang kalisian. Ang nga, kaman siya, utanan kang dabong. Namin dabong ang utanan. Kana di pag, sa di man. Ako ra. Isang oras na. Nagdiis naman ito pa ikat nila. Magutan ako, kuan. Kamong gayog. Ano man? Anas. Di sa Magkagara. Kini lisod pala. Sunuban. Pagtuon sa ada sunuban ko na kamunggay ganas. Ganas lang may muli ganas sunuban. Ano ko harap ko? Sayang na ay. Lexi. Habang. Ako. Bahala. Talawan dyan ko good basta. Bahala gagmay mo basta uod dyan. Di dyan ha. Ano madlok matag-uod ma? Di na ka madlok. Tama? Di ka madlok. Madlok mo di ay. Di masa madlok. Kanarang linggan dyan ko. Di na kaya. Di gali ko makakuha sa isda nga. Naikuan. Kaya di pa. Makaya pa na ho. Ano di. Sama yung isawa ma. Magpa ko na ka sumlod kan dyan ito nga niya. Ang ganting na. Siya nga. Sinulam. Tunod lang na tulik siya. Sina na excited. Ano may gumbaan ng kaman si. Para manig ko na gapas. Gapas na po. Mga pagdabong mo lang may dyan lasa bala may lehra buglasas ng kaning kaman si. Ngayon ba na si lasa. Uy! Nangamang naman kasantiin. Harap ka. Para ko tutulong. Nawa lagi. Nakadiraghan na ah. Yaps. Niya. Lapit ang kamot. Liw. Sayang. Nabit na ba na tanong? Ako kaya magtanong mo kaman si. Bito, tay kamansi o tay kulo. Ano naman sila? Ha? Ang ba nang nanunungan, katawag sa magtanong mo kuman. Dugay man pud ni mura ko. Nabay sa kanana, sa ka black sa puti ng turok. Masarap na dyan, dahan ito yung pamutanan mo. Sa puti. Katungkuang tatong liso hato ni kaman tatay sabud. Centennial. Nahinog lagi mo na yun pa. Wa, nasilo. Hindi din mahinog na kay dabong. Dixie! Tara sa silpong dodo na puno na ba? Silpong dodo, tanaw sa na puno na ba? Silpong dodo. Dalang kuranan. Na adyo lagi bangandom sa imong papaday. Kay sakto na itong nakita ang kagkasawa man tayo mahimo kay di man mo balik. Ingan ka og makakita na kagkasa di na ka mangita. Adyo na. Ate na pangita kay, hindi na mo kunin mo.
Mana ko yung klase ugma ma. Minggo. Ang itatang sa mama. Ma. Nay, Oh. wa man lagi. Wa mapuno? Wa man ang cellphone. Yung bidang gibilin. Wala. Ay, ud. Wala makayos ang powers. Narid Kariraho Di makayas powers. Okay ra magyapon ang giud kay nara mas lawas ay labot ang diso. Okay ra gyapon ang kanin. Pero huwag naman ibabuan. Lami ra ba ni? Nasa kaluto na. Halagang nang kadeng nga gibuwan. Ang gibuwan patugutro. Ang kuman siya pang hinog naman yung kuman siya pag yung gumawa. Ang pag-abot dito. Uy, nanay. Awa. Alam ko. Nada Dako ko. na na. Diba? Nanay. Kuasa. Ginahura. Nanay, kuasa, nanay. Harang man ron. Manda. Uy, ginoo. Hindi sa naapan na yun, di na ko. Yan ko, panghalin na. Dali Pagdali na ko, hindi na magtiwas na kay. Mahal ko. Yan, magpudpud mo na maglubig. Ito ang manis na saw. Ano ito? Dungag sa ako, guys. Mauni ang kamansi. Saya na. Ano si? Langot na naman eh. Guys, ngundang na lamang ko himay sa mga liso. Kanay, di na kaya. Magdungag na lamang ko. Awa guys, dali na ko kahalin. Mas okay jud basta na ilukay. Siya makarelate na na. Dali ra. Diya, magdungag ko. So guys, kay palpak man nagamang kamansi. Mag-utan na lamang kuguan. Talbos. Na may daghang talbos na rin ah. Apa ko'y panudlay. Bahalag mang baso. Hindi ako manudlay. Nagkuan. Human naghawan daning ganas. Di pa ko dugay na mahaw man. Kay lit na lagi ko na mahaw. Kaya giunag ang paghay-hay. Hindi. Tingdigap mo naman po. Ang dali aras-uras. Tingdiga mo na po. Ano, wala may kadyo mong ganas na. Wala po ko kautan og nga ni. Karon ra po. Madyo na naman ni. Pare sa minunan. Dari sa bahay ko an. Si tatay. Anjud. Inanglan jud. Na isabaw. Tatay. Para nang nami ininunan. Si tatay ko na mangita nagsabaw. Naganahan mo para sa tay ginataan. Ay, salamat. Init. Madyaghang mga nilabhan. Siga. Uy! Hapit ko na damag. Ako yung ang dari. Kay bawa na mo. Basta mga record rin dapita. Ag malbiri na pud na. Bitaway masayang manggud ko. Manang adyo nga riun. Kay daghang mag guys. Manang nga na maghakog kamunggay malahos ko ari. Mao na na ang nandan. Kay Ginaan mo kung mukha ang dani. Mura bito si Jaglumboy.
Naghala ka dyan nga hugra, oh. Kuan, kadadlaw dyan ni Sidja. Pinanglan nga rin yun. Guys. Oh, mulberry. Hugawon lamang kong kamot. Yan guys, magtimo tag sampurado guys. Mga ni nilita ng sampurado guys. Lami ko sampurado guys. Kapilaw kong sampurado sa ulit pag yan. Kaya lami guys. Manipit ko favorite kami sampurado guys. Luto na dig utan. Kasi makarelate diha. Ano na siya makabusog. Ano yung mahurot niya. Mabusog na din. Lami. Kuhan siya ka ng pughad. Lami.